Ang panghitabo gikan sa mga apostol hangtod karon. Sitinta ka kaliwatan ang nagbulag nato sa panahon sa mga apostol. Ang paghisgot bahin sa simbahan, paghisgot pod sa atong kaigsunan. Sayon ang pagsaway nila o paghuna-huna nga unta ingon ini ang ilang gihimo. Apan lisod sabton ang kalibutan nga ilang gipuy-an. Lahi ni sa atua og lisod sabton unsay gipaningkamutan nila pagkabot dinasig sa pagtuo. Malipayong na sinati sa Kristiyano sa unang mga siglo ang kagawas nun. Gawas nun sa mga paganong pagtutuo o gawas nun sa kahadlok o kahakog. Apan dako ang bugti ining kagawasana, silang panahon, walay balaod nga milabaw sa kabuboton sa emperador o sa mga kostumbre sa iyang katawhan. Apan gibutang sa Kristiyano si Kristo, nga labaw sa tawhanong autoridad og tungod ining pagtuboy gila silang dautan. Ang Kristiyanong gugma o kaputli insulto sa mga bisyo sa paganong kalibutan. Busa gilutos ang Kristiyanos sulod sa 3 ka siglo dihay mga pagpitol o mga martir, usahay sa usa ka probinsya sa imperyo, usahay sa salain. May mga panahon nga gigamit ang tanang pwersa sa gahom batok sa Kristiyanos aron pagwagtang sa ngalan ni Kristo. Apan ang mga taong gilingaw sa pagpasakit sa Kristiyanos mibatig kaulaw sa ilang kadautan og mituo nga ang matinuorong katawhan gilutos. Ang kalibutan sa mga Romano nag-anam kadautan, bisan sa wala pa sila mapildi sa mga kaaway ang mga pwersang espiritual sa mga Romano nga mibayaw sa imperyo, nagkaluya. Wala na'y kinabuhi ang karaang pagtuo. Sa tuig 315, nagpabunyag si Constantino mismo, ang emperador. Ang mga pangulo nga mipuli niya Kristiyanos na. Mahinungdanon ning yugtua sa kinabuhi sa simbahan nga gipanalipdan na imbis gilutos. Kining kadaugana hinuon nagdalag mga kabilinggan nga nasinati sa paglabay sa panahon. Sukad adto ang simbahan na espirituhanong pwersa nga gikinahanglan sa mga tao sa Imperyo Romano. Mipuli ni sa dili tinuod nga mga reliyon o mibukas sa mga pultahan alang sa buot magpabunyag. Wala malimitahi ang simbahan sa mga matuuhong nabunyagan human makabig o masulayan. Ang simbahan na magtutudlo sa katawhang Kristiyano nga walay dakong kalainan sa kanhi katawhang pagano. Ang nakabot sa gidaghanon na wala sa kalidad. Wala say kalainan ang mga Kristiyanong emperador sa ilang gipulihan. Sa mga kaniadto labang makagagahom sila sa paganong relihiyon, karon ang mga emperador bot sa mumando sa simbahan, mutudlo og mumando sa mga obispo, na nalipod sila sa pagtuo o nagdumala sa mga konsensya. Sa laing bahin ang Kristiyanos kay wala naman magtago og dili na dinogdaog, nalambigit sa mga problemang kalibutanon. Unsaon man nila pagpaangay sa kultura sa ilang panahon sa pagtuo, mao ni ang panahon nga ang mga obispo nga gitawag mga balaang amahan mihatag o mga masangkarong pahayag bahin sa pagtuo isip tubag sa mga pangutana sa mga tao sa ilang panahon. Sa tanan, si San Agustin ang labing inila. Ang ubang tao dili buot mutan-aw sa mga lisod nga bahin sa pagtuo. Apan nangahas pagsusi nga angay lang buhaton, wala manumbaling kanunay sa kasaypanan. Usa sa mga pagtuong sayop nga mikaylap og halos nakapabungkag sa simbahan mao ang Arianismo. Tungod silang kahadlok nga mabahin ang bugtong Dios, ang mga Ariano milimod nga si Kristo anak nga sama-samahan. Alang nila, panganay lang siya sa mga linalang sa tanang binuhat. Ang mga emperador nga Ariano mitudlo o mga obispong Ariano, hinuon sumala sa saad ni Jesus ang espiritu mipatunhay sa pagtuo sa Kristiyanos o ang sayop nga pagtulunan na hanawra. Sa nakita na ang simbahan, dili sama sa madasigong katilingban sa panahon sa mga martir. Ang Kristiyanos nangitag kahingpitan sa pagmugnag mga katilingban nga hingpit, og dako ang gipangayong sakripisyo. Nabati nila ang kinahanglang biyaan ang kinabuhing hayahay aron makaplagan ang Diyos sa tibok nilang kalag. Busa, may mga monghi og ermitanyo, una sa mga deserto sa Ehipto, unya sa tibok Kristiyanong kalibutan. Sa simbahan, giampingan sa mga monghi ang modelo sa hingpit nga kinabuhi nga sa hingpit gitugyan kang Kristo.
Ang ilang kinabuhi sa pagdili sa kagalingon, nakatabang nila pagsabot sa kailadman sa tawhanong kasing-kasing, o ang Diyos sa iyang bahin, mipasinati nila sa Diyos nung kausaban, nga mabati lang sa mibiya sa tanan alang niya. Sa napukan na ang Imperyo Romano sa pag-asdang sa mga barbaro, nahugno, nalaglag, o nagwatas-watas, daw katapusan nato sa kalibutan. Kanunay tang hisgutan ang Imperyo Romano, dili kay maulang ni ang may mga lumulupyo, kung dili kay ang mga magawaling Kristiyanos, halos wala mo gawas sa mga utlanan ini. Sa pagkatinuod, ang kalaglagan nga gipahayag ni Juan sa Revelasyon, nagtimaan sa sinugdan sa laing panahon. Wala mapukan ang simbahan taliwala sa kagubot. Hinoon, nakadiskubrig bag-ong tahas ang pagsangyaw sa pagpaamgol sa mga tao nga human sa pag-asdang sa mga barbaro na balik sa mga katilingbang mas pobre. Walay kahibalo og nagkagubot. Walay laing moral nga puwersa o lig-ong institusyon nga nabaluan sa mga tao gawa sa simbahan. Sa makadaghan ang obispo mo ay bugtong tig panalipod sa katawhan, batok sa mga kaaway. Walay laing mutudlo sa mga tao gawa sa mga pari, ang mga libro bahin sa makaraang kultura ug ang balaang kasulatan giayo paghipo sa mga monasteryo. Ang simbahan nahimong kalag-ining luog ug bangis nga pundok, mapasagaron og nasubraan sa tanang butang. Samtang kanunay naningkamot ang simbahan, paglimita sa mga gubat og panimalos, pagpanalipod sa kababayin-an og kabataan, og pagpalambo sa diwa sa pagtinabangay, napasagdan sab nga mituhop sa iyang ginsakpan ang pagtuo-tuo og kadautan. Migawas usahay nga bisan gani ang labawng kadagkuan, mga papa, na biktima sa mga bisyo sa kalibutan. Apan kadtong natisok sa luha, mulambo ra sa dagan sa panahon. Sama sa balang kasaysayan din ang Diyos nga nagtudlo sa unang katawhan sa Israel, nagtugot nga mahimo ang daghang kasaypanan nga matulidra sa hustong panahon. Mosab ang hitabo sa gitawag nga Kristyanismo. Ang mga Europeo nagtuon sa pagkatawhanon, pagkagawasnon o pagkamakuhon. Nataw ang bag-ong sibilisasyon, ang kultura, arti ug labaw sa tanan, ang mga mithi ini, mga bunga sa ilang pagtuo. Misukol sa pag-asdang sa mga barbaro ang silakang bahin sa Imperyo Romano. Gitawag ning bahina sa simbahan nga Griego o Ortodokso, nga unta musangyaw sa Ebanghelyo sa Rusya. Sa hinay-hinay, mupalayo ni sa kasadpang bahin nga gisakop sa mga barbaro o gidumala sa simbahan sa Roma. Adunay duha ka simbahan nga lahig kultura, pinulungan og reliyosong pamaagi, apan samara ang pagtuo og dili tudautan. Nasayop lang ang duha ka simbahan kay gitagaan nilag mas dakong bili ang nagkalahi nilang kostumbre kaysa samang pagtuo. Tungod ini, nahimulag ang silakang simbahan sa Papa ang sumusunod ni Pedro sa Roma. Sa kadugayan, nailog sa mga Turkong Muslim ang sidlakang bahin sa Imperyo Romano o pipila na lang ka Kristiyanong katilingban ang nahibilin din ang mga karaang simbahan sa Syria, Palestina o Ehipto, milambo. Karon ang Grisya, Romanya o labi na ang Rusya, milangkob sa hinugdanong bahin sa kalibutang Ortodokso. Sa tuig 1460, maimprinta na ang mga libro tungod sa nadiskubrihan ni Gutenberg. Sa wala pa ni, kinamot ang pagsulat sa mga libro, mahal og talagsaon, ang kasagaran dili makabatog Biblia, bisan gani sa Ebanghelyo. Gibasa ang Biblia sa simbahan og nahimong dugukan sa mga wali, aron mas klarong mapakita sa mga matuuhon ang tanang simbahan, giadornuhan bisag asa og mga pinintal, kinulit o bildong binulakan nga naglarawag panghitabo sa Biblia. Sukad adto, bisag kinsa nga makabasa, makabaton sa balaang kasulatan. Kining teknikal nga imbensyon o paokyab sa usa ka natabunang krisis sa simbahan. Sulod sa mga siglo, ang mga institusyon sa simbahan, ang kliro o relyoso, mihimo sa kultura o sa paghiusa sa Kristiyanong kalibutan, isip nga giya sa politika o espiritualidad,
ang ilang material nga pagtagad nahimong mas importante kaysa ilang kamatinud-anon sa ebanghelyo. Misupak ini ang daghang inila nga reliyoso og balaan tao og nangitag reforma. Apan walay nahimo. Sa naimprinta na ang Biblia, daghan ang naghuna-una nga ang bugtong paagi nga makabatog reforma mao ang paghatag sa Biblia sa tanan aron sa ilang pagbasa. Ang mga tawo moila sa orihinal nga mensahe og motulid sa kasaypanan og kahiwian nga miputos ini. Sa pagsugod ni Martin Luther paghimo sa reforma sa simbahan, pinagi sa pagbiya sa opisyal nga simbahan, gihubad niya ang Biblia sa aliman, ang pinulungan sa iyang katawhan. Sa wala pa to, ang Biblia na imprinta lang sa Latin. Kay wala man masayad ang kadaghanan sa mga pari sa simbahan sa kayuhang makuha sa personal nga pagbasa sa pulong sa Dios, mas nabalaka sila sa peligro nga ang tanan magtuo nga masabtan nila sa husto ang Biblia kung doon na sila'y kopya ini. Sa kinatibuk-an, wala silang masayop. Kaysa nahubad na ni Luther ang Biblia, nagsugod ang kasamok sa iyang mga sumusunod. Nagtukod silang nagkabanging mga simbahan og ang matag-usa, sigurado nga ila ang kamatuuran. Sa paglabay sa katuigan, nagreforma ang simbahan, apan wala gihapon dasiga ang igong kaikag sa Biblia. Ang magwawali og misyonerong nagtudlo sa ebanghelyo, apan ang tanan gipaabot lang sa mga tao nga wala dasiga pagpangita sa kamaturan. Sukad sa panahon sa mga apostol, gihatagag bili sa mga matuuhon ang pagsabwag sa pagtuo. May mga misyonero nga nangahas pag-adto sa masinupakon o lahig pinulungan aron pagsangyaw sa ebanghelyo. Apan diha nga ang tibok Europa nahiusa na ubos sa Kristyanismo og ang kultural og sosyal nga bahin sa kinabuhi na padasig sa simbahan, mibati ang mga tao nga ang misyonerong tahas nakabot na. Unaa gawas sa mga Kristiyanong nasod, ingon ini ang ilang tubag. Ang mga Muros o mga Muslim ang isu nga kaaway sa mga Kristiyanong nasod, kini mga nasura wala magdahom nga naapay mga tao gawas nila og sa mga Muslim. Dahil mga propita sama ni Francisco sa Assisi o Raimundo Lul nga nagtuo nga mas maayo pa ang pagsangyaw ni Kristo sa mga Muslim kaysa pakig-away nila. May pipilasab ka misyonero sama ni Juan de Montecorvino nga miadto sa Asia hangtod sa China. Apan talag sa onra ni, niadtong panahona nga liyo na nato karon ang mga simbahan sa Europa nakabato nagtaas nga tradisyon sulod sa daghang siglo. Diya na sila'y kultura, kinaugalingong panghuna-una, bahin sa pagtuo o pagpuyo sa ebanghelyo. Lisod alang nila ang pagsabot sa lahig kultura o pagsangyaw sa ebanghelyo alang ining mga tawhana sa paagi nga masimbahan sila sumala sa kaugalingong pagkasila. Tungod ini, wala mo lambo ang mga misyon nga gihimo sa laing dapit o ang simbahan nagpabiling Kristyanismo sa taga-Europa. Apan niyang nabungkag na ni Marco Polo, Vasco da Gama, Cristobal Colon o Fernando Magallanes ang babag sa kulay kabangkaagan nga nag-alirong sa simbahan. Namguhan ini ang kadako sa kalibutan nga wala pa makadawat sa ebanghelyo. Africa, Asia o Amerika. Ang unang mipanaw sa layong mga dapit, mao ang mga negosyante o abenturero nga walay igong kasinatian sa maong buluhaton. Apan sa dihang nadiskubrihan na ang bag-ong kalibutan, miuban nila antig panimpalad sa pagtuo nga buot mo kabig og mga tao alang ni Kristo. Katong wala pa makailan niya, pipila sa mibiya nga walay hinagiban, walay pangandam, gawa sa nahoptan nilang pagtuo sa kapulihay na himo mga santos ug martir. Sa Afrika, nagdungan pag-abot og paglambo ang misyon o kolonisasyon. Miabot ang Kristiyanong pagtuo sa mga animista. Sa pagsangyaw, wala tagaig-igong bili sa mga misyonero ang kulturanhong kahimtang. Busa ang daghang bunyag, wala magkulugan nga mituhop sa kailadman sa kalag nga Aprikano ang pagtuo. Sa dakong bahin sa Asia, ilabi na sa China o India, dili andam ang daghang misyonero sa pagsangyaw sa ebanghelyo nga magsugod sa kahibalo sa kulturang lokal o relihiyon. Ang kawalay kahibalo sa taas nga reliyosong kasinatian sa maong dapit nahimong hinungdan
nga sa gawas sa ubang parte sa India o Vietnam nakabig ang gamay lang nga minoriya. Sa Amerika, murag sayon nga mabungahon ang misyon. Gipukan sa mga Kastila ang mga lumadnong nasod o sa makadaghang giguba ang kultura. Wala supaka sa mga lumad ang pagtuo. Sa daghang lugar, gihatagag mga pribiliyo ang nahimong Kristyano. Apan ang mga lumad, nagpadayon paghupot sa paganong pagtuo, tinabunan sa mga taphaw nga tulumanong Katoliko. Daghan nila wala mahimamat ni Kristo, ni mutuo siyang mensahe sa responsabling paagi. Sa atong paghisgot sa Kristyanismo, mingunta nga ang simbahan nagatiman sa daghang serbisyo publiko, kay gikinahanglan man ni o walay gahom nga sibil o militar nga miatiman ini. Gitukod o gidumala sa mga pari ang mga eskwelahan o universidad. Gidumala sa mga reliyoso ang publiko nga pag-atiman sa panglawas, mga ospital, balay abutanan o balay sa mga ilo. Giokupar o gitikad sa mga munghi ang kayutaang walay tanom. Miabot ang panahon nga nakaamgo ang mas responsable sa mga pangulo o mga intelektual nga kini mga tahas ang ibalik sa kagamahanang sibil. Miuyon sila sa Ebanghelyo nga mihimog kalainan sa iya ni Cesar o sa iya sa Dios. Sa samang higayon, harungon nila ang kinaraang panghuna-una. Dili sayon ang pagdawat nga angay natong ihatag sa lain ang atong responsibilidad. Mao ni ang hitabo sa magamhanan sa simbahan hangtod nga ang kabag-uhan nga gikinahanglan sa nagkaluyang Kristyanismo mubukas sa mga modernong nasod, mga institusyon sa mga ligo o independenteng sinsya nakabot pinagi sa pakigbisog. Ang tanan na side sa katawhan kaso nga gipasaka batok ni Galileo ang batid sa kinayahan o sa mga politikanong panagbangi tali sa mga papa ug hari. Nining katapusang 4 ka siglo nakasinati ang kalibutan og mas daghang krisis, kaswagan o kabag-uhan kaysa miaging panahon. Gikan sa Kristiyanong pagtuo, nakadawat ang taga-Europa og kusog, kasiguruhan o kaamguhan sa ilang misyon sa kalibutan nga nakatabang nila paghanay sinsya, pag-ugmad og mga teknika o pagmando og mga kontinente. Klaro nga ang pagpasakop og mga nasod o pagkolonisa nagikan sa malangyaw kaayong motibo sa pagtuo. Apan bisan pa ini, gihuman nila ang plano sa Ginoo nga sukad sa sinugdan naguna-una sa kayusa sa tanang nasod. Misalmot ini ang simbahan. Sa ika-19 nga siglo, may mga 100,000 ka misyonero, pari o reliyoso nga mitabang sa ebanghelisasyon o edukasyon sa Asia, Afrika o Amerika. Apan alabing importante na hitabo sa Europa. Giatubang sa simbahan ang modernong kultura nga milutaw gikan sa simbahan mismo, apan kay na independente man, nakaaway niya. Kasagaran sa makinadmanon, nagtunga ang kinaadman, makadalag kauswagan, kalipay o kalinaw sa katawhan, o wala sila laing nakita sa simbahan, kundi ang kaulay kahibalo o pihig. Sa lakton nga pagkasulti, nakita nila ang simbahan nga nakumbabag sa tawhanong kalingkawasan. Daghan ang nangaha sa pagtag-an nga mamatay ang Kristyanismo sa dili pa maabot ang ika-20 nga siglo. Kining komplikadong kahimtang nakapugos sa simbahan pagbiya sa iyang seguridad o pagtubag sa mga pangutana nga mianam og kalisod. Tinuod, gitugyan ni Kristo sa simbahan ang kamatuuran o mipadayon siya sa pagdumala ini sa nabanhaw niyang kahimtang. Apan kinahanglan maniskubrihan o ipakita sa simbahan unsay kahulugan ining kamatuurana alang sa modernong mga tao og dili ni ang panahon nga ang simbahan magmando kung dili mag-alagad nga mapaubsanon. Murag napasayon sa ika-20 ka siglo ang sitwasyon. Sa unang bahin, human sa 3 ka siglo, sa way hinungdan pakigbisog, ang simbahan nakaamgo nga sa pagkawala sa iyang kapanginabuhian, politikanhong gahom o kulturanhong monopolyo. Nakuha niyag balik ang tinuod nga misyon nga mao ang tuburan sa gugma o panaghiusa sa kalibutan ang patubo sa masa. Minoridad ang simbahan sa kalibutan, mga 700 ka milyon ka Katoliko sa 4 ka bilyong populasyon. Bisan pa ana, minoridad sila
nga naghatag og bilis sa tanang tawhanon sa pagtuo nga ang maluwas ng buhat sa Dios milangkob sa tanang tawhanon. Sa laing bahin, ang kulturang kalibutanon nga nagpakaron ingnon nga makasulbad sa tanang tawhanong kabalaka sulay pagdangop sa pagtuo nakasinati siyang kakulangan og unya kapakyasan. Ang labing hait nga mga salabutan midawat nga ang katawhan nagpadulong sa dakong kagubot kung dili ni mubalik sa pagtuo, paglaom o kumon nga panglantaw sa padulngan. Ang panagbangi tali sa mga dato og pobre, ang komplekto sa mga idoliya o ang kalibog sa tawahanong pangisip, mudalan nato sa malukpanong panagsangka. Sa daghang bahin sa kalibutan, gilutos ang simbahan nga kanhi ay nakig-abin sa mga tigmando. Nahitabo ni sa mga komunistang nasod nga buot mo papha sa tanang reliyon, sa mga nasod nga gimanduan og mga tao nga lahig relihiyon, sama sa mga Muslim o Hindu, o nahitabo ni sa mga nasod sama sa Amerika nga kunuhay Kristyano, apan mitalikod sa hustisya o pagtahod sa dignidad sa tao. Karon, mas nasabtan na sa simbahan ang kahulugan sa pagsaksi ni Kristo o sa pagsangyaw sa mga balita ngadto sa mga kabus. Dili na siya institusyon nga gimanduan sa mas taas nga hotong sa katilingban, ang mga pari o nakatilingban na sabsiya sa mga katilingban. Nasayran sa simbahan nga mabot ang kadaot sa mga tao kung dili sila makakaton sa pasiguli pinasikan sa kamatuoran. Hustisya o pasaylo nga bunga sa pagpuyo sa Ebanghelyo. Alang sa wala mahigot sa panghuna-una bahin sa dili malikayang pagkaalang-alang sa daghang matuuhon, sa manangaging kasaypanan o sa kahinay sa ubang kausaban, dili ikalalis nga kining sigluha mayo kaayo para sa ebanghelisasyon sa tibuok kalibutan. Aduna pa ba laing siglo human ini?